Usa ka ba ka tawo nga magiuwawon o kanang giingon nilang way salig sa kaugalingon? Bitaw guys, karon mao na ang atong topic. Matag usa nato na magyud hiyas atong pagkatawo. So karon atong batbaton ning duha ka diferensya ani kining naay self-confidence ug wala. Dako jud kay ni silang kalainan. Sa ako nang gikasulti ninyo, manag-opposite ni sila, no? Manag-atbang. Kay kanang parehas tang atong giingon nga walay tay salig sa atong kaugalingon kay sobra ta ka manggiuwawon. Labi nagdili kay ta hilig ng mga sosyalan, kanang mga tapok-tapok, kanang ay mga meeting-meeting, og dili ka gusto or ganahan nga makihilobilo sa mga tawo labi na gyud og dili nimo kaila. Mao nay usa nga matawag nato nga ikaw manggiuwawon jud ka. Ibutang tanang pungahan na ay mga okasyon diha anang usa ka balay. Kunya kung dili gyud gani ka ingnon, mauwaw gyud ka moadto. So kinsay ingon ana relate og parehas na kog batasan nga manggiuwawon nga kung dili jud ka ingnon or personalon pag-imbitar, dili jud ka moanha. Example lang na ha. Para nako no kay importante man jud po ng ingnon ta kay what if uroy ka ng exclusive ra or naa sila mga pinili nga mga bisita nga pwede mo anha sa ilaha unya ikaw mosalot ka didto nga wa man jud ka ingna or wa jud ka kanang respetare bisag respetar na lang ingon nga moadto niya ta sa balay kay mauni mauna ni mauwaw gyud ka no. Pero ibutang nato ni sa tawo nga naagi salig sa iyang kagalingon or dili nato maingon tang po nga ba nga wala gyud na ana niyang kanang mauwaw or kuan basta kay naa diha ingnon man siya og sa dili present gyud na siya. So example lang na siya pero dili na sa tanan nga ingon ana ha nga klase sa tao. Naay tawo nga dako kay siya pagsalig sa iyang kaugalingon pananglitan. Hilig siya modaog kanang mga grupo-grupo or hilig siya mangulo og mga tapok-tapok, no? Unya mahimo din siya nga na siya mga katungdanan, maingon tang punga, unya dili siya mauwaw nga mupagawa sa iyahang kanang mga gibati. Iya gyud bitaw nga ipagawas ang iyang mga huna-huna, mga opinion ana. Nya whereas kung ikaw man giuwawon ka, murag mapugnan jud nimo ang imong gibati tungod sa kauwaw murag mag-una bitaw imong hunahuna nga basin kung mosulti ko mao ni mao na advance kitong hunahuna ana ba. Mo ginay sobra gyud ka manggiuwawon sus usa ko ana nga naigo guys kay ingon ana jud ko nga mag-una akong hunahuna basig unsa unya ikasulti mao ni mao na basta kay daghan jud kaayo. Unya kanang mga tawo nga naagi kumpiyansa sa ilang kaugalingon dili gyud na sila magpanuko og sulti sa ilang gibati bisag naa pa na sila naa pa na siya sa kadaghanan maingon tang punga nga iya jung ipagawas ang iyang hunahuna, ang iyang sentimiento or ang iyang gibati. Dili gyud parehas sa usa nga parehas nato nga mangiuwawon arita sa side sa mangiuwawon nga kanang magpanuko bitaw ta kay mag-una ang atong hunahuna unsa unya ikasulti sa uban ug unsa unya ikasaway nato mauna. Mauna nga duha jud kaayo ka dagkong kalahian anang duha ka batasan sa or naay kumpiyansa sa kaugalingon o kanang giingon nilang wala. Usa jud ko naa sa side anang pagkamanggiuwawon. Kay dili ko hilig anang mga tapok-tapok or mga pakigsosyalan. Dili ko ganahan nga murag baliwala lang ka or murag bulak-bulak lang ka diha. Kay tungod lang kay nianha ka. So dili ko ingon ana. Og dili pud gyud ko hilig og center of attraction kana nilang giingon nga magpatagad. Lahi po na siya nga klase nga tao nga kanang ingon nga gusto gyud siya nga tagdon, gusto gyud siya nga ipaila or gusto gyud siya nga i-highlights. Lahi po na siya nga klase ha. Kanang uban nga naa jud sila'y kumpiyansa sa kaugalingon no kay kanang mahilig na sila nga modala og mga grupo, mahilig nga modala sa tingog nila sa kadaghanan, mopagawas sa ilahang hunahuna ug opinyon sa kadaghanan. O mao gyud na sila'y gitawag nato og naa sila'y kumpiyansa sa kaugalingon og giingon sa in English nga naay self-confidence. Og para sa side po nato nga manggiuwawon ay naari gyud ta aring suok-suok, dili ta gusto nga mailhan ta, dili ta gusto nga kanang naiapil-apil ta sa mga grupo. Naay na ana no, pero usahay makatabang gyud ning imo bitaw ang kaugalingon nga naa kay pagsalig o kay makapagawas man jud ka sa imong gibati. Makapangayo ka og tabang sa imong isig katawo kay dili man ka mauwaw o mopagawas ka sa imong gibati. Katabang pud na usahay sa lain nga paagi. Ug kini pong sobra ka magiuwawon sa ako nang gikaingon usahay mao pud nay makatabang natong duot sa sobra natong hunahuna nga kita mauwaw ta nag-una nang atong hunahuna nga advance kaayo nga basin mauni mauna i-judge ta sa uban usahay mahimo pud tang alaot kay ngano
Sa sobra na 'tong kauwaw dili na ta makapagawas og unsay gusto natong buhaton ug unsa natoy gustong isulti. Sobra nimong kauwaw mapasmo ka ana. Naa ko'y example ana nga istorya ha, kataw-anan pero tinuod jud ni. Kaning pang sobra ka mang giuwawon dili gid pud di ay angayan. Istorya ni nga kataw-anan pero tinuod jud ni nga nahitabo. Naay duha ka manag amigo nga sobra jud ang ilang manggiuwawon no, nangadto sila usa ka lugar nga naay fiesta. Kumulagi kay fiesta o di daghan jud ang tawo. Karon pag humana sa misa, ay human ang misa, lamisa man jud na. So ang mga tao nag-iya-iya nagpanglakaw kay moadto na sa mga balay nga nagfiesta. Kining duha ka amigo kay parehas man gyud sila nga manggiuwawon. Pag pamauli na nila, pag human sa misa, karon na ni sampit nila nga, hapit sa mo diri, pangaon mo. Kay pista gud. Sus, ang usa ka amigo ni tubag man na siya nga, "Aw, salamat kaayo human mig kaon pero ang tinuod ato wa pa gyud intawon sila kaon kay gikan pa baya sila nga nisimba sa misa. Dali ari kun mo diri kay maupay pagkuan o kanang maupay pagpakaon namo." Nitubag pod ang usa nga, "Ay salamat na lang human nami dito mis unahan nakakaon ha, tan-awa na sa sobra nilang kauwaw." Libalibad sila nga ang tinuod wa pa gyud ay sila'y kaon duha. Di wala gyud tinuod kay namugos kay niingon man kahagod nga nakakaon na sila sa unahan di wala ra pod ang tagbalay. So diretso na sila. Pagkaabot na pod sa unahan na po'y laing nisampit nila nga, "Dali panghapit sa mo." Sus ang duha ka manggiuwawon kay nagdungan mag-ingon, "Busog na kaayo mi, nakakaon na mi dito sa unahan." Pero ang tinuod di ay wala gyud sila nakakaon. Naghapyod-hapyod tinuod sa tiyan, naghapyod ito sa kagutom dili sa kabusog. So sa tan-aw sa tagbalay, naghapyod-hapyod man sa tiyan, nagdahom ra pod sila og busog na og tinuod nga nakakaon. Aw di nisaylo ra og wala pod namugos ang tagbalay. Sus Ginoo ko kay porte nam da ito nilang gutuma. Ha? Duha na kabalay ang nisampit nila pero wala gyud intawon sila ng hapit kay tungod sa pagkamanggiuwawon kay kuno daghan kaayong tawo. Gitan-aw sila. Natural man gyud na kay fiesta man ug naanay nag-una nila didto di daghan jud ang tawo dili ba? Pero silang duha na malibad gyud kay puros man sila manggiuwawon. Nagkuyog man silang duha nga puros sila manggiuwawon aw nangapas mo sila. Dili gyud nato ni makatabang ang atong sobrang pagkamanggiuwawon. Nya pag-abot sa unahan kay sobra naman nilang kagutom, na timing man sadto nga naay punuan sa lumboy didto nga daghan kaayong bunga. Dito sila nangaon sila lumboy, tambal sa ilang kagutom. Dili ba kataw-anan pero tinuod jud na nga nahitabo. Gihimo lang na akong example ha. Kini daing sobra kahit ka manggiuwawon dili gyud pud ay maayo og atong pasumban og nasubraan na ba. Kay kung nahitabo pa nga doon nato sila'y kuyog or kauban nga dili manggiuwawon nang punga nga dili jud to mauwaw mo duol kay naay nakagalgal nila nga dili manggiuwawon. Kay puros man sila manggiuwawon aw silang duha na nga pasmo og nahimong walay kaon. Kabatasan sa tawo nga kanang sobra ra ka manggiuwawon og walay salig sa kaugalingon. So maora na nahimong example pero tinuod jud na nga nahitabo sa kinabuhi. Kanang mga tawo nga naa jay pagsalig sa kaugalingon, mahilig gina sila mo attend og mga sosyalan. Pag-asa siya ibutang, mupatigbabaw siya. So kita intawon nga manggiuwawon ani anad-naron na lang di ay nato ang atong kaugalingon. Ay tawo nga sobra gyud ka manggiuwawon og naapoy tawo nga dili pud mauwaw. Appreciate ta ana nila, di na nila kuha ang ilahang self-confidence nga nganong wala man ta. O basin tingali nakuan lang ta sa atong hunahuna ba napugnan nga ganahan unta tang maingon ana pero naguna pod atong hunahuna nga sobraan maka-advance usahay nga maunay mo judge mismo sa atong kaugalingon dili ba kabantay mo ana nga maghuna-huna pa lang gani ka sa imong buhaton agoy ang imo pong usang hunahuna nagsipog ingon nga ayaw ana uy mauwaw ta uy basin unya dili na mao ang uban bisag unsa pa na diha ipagawas jud na nila balag inighuman ang mga tawo kay daghan ang mo hukom ban nga manggiuwawon hala hiko-hiko jud maayo bisag naagod unta toy gustong ipangutana naay gustong ipangutana di lang jud mangutana kay mauwaw lagi daray tan-awon unya unsa kay lang ikasulti
Bisag naa gyud sa atong hunahuna nga gusto unta tang mangutana kay naatay wala masabtan, pero gadako pud atong hunahuna ay di lang ko oy. Magpasalamat ta nga naay mga tawo nga naay kumpiyansa sa ilang kaugalingon nga maoy motubag, maoy mo kuan sa ato ang gusto nga ipangutana. Nadyo ingon ana ay ambot puro na lang ta uwaw. Yes, ako nang kaingon sa unahan, usahay dili pud maayo ning sobra nato ka manggiuwaw no. Kay dili pud usahay makatabang nato. Makatabang pa hinuog-duot. Sobra ka manggiuwawon dili maayo. Kung manggiuwawon lang dili sobra, okay ra. Kuan ra, sakto-sakto ra. Naa sa saktong lugar. Thank you for watching. Bye-bye.